Hello guys, welcome to my vlog guys. Hello guys, good morning. Doa to naglasiro guys sa atbang. Ato makita guys. Wa man tay kasakyan kay pamay niabot. Mutabo ko ng tag-testing ani guys o maka kuan bata kana maka lahotay batag tabok balag mabasa guys. Kay gusto jud ko nga mutan-aw jud sa isda dili kay pasuklap-suklap ra. Nabaw na tingali ni oy. Medyo taas na ang adlaw oh. Pero wa pa sila guys. Tingali ba karon mga ba nagtunga-tunga na ba karon og kanang bira sa ilang panagat guys. Kasagaran ko sila managat to aman sa Dimiao or Garcia. Mao yun ilang panagatan guys. Kay ambot og tagsaram sila managat og sa among lungsod sa Valencia. Matud pa nila susut na kuno kaadyo ang isda dire sa among dapit. Mo na mudayo sila guys. Usay gani maabot na sila luway. Lila, luway, Hagna, Garcia. Uy, lawom-lawom man jud ay oh. Bahalag lawom basta kay mutabok jud ta guys. Tura mong labasiro ah. Gahinoktok. Da nakalampos ra lagi ta. Wara pud mabasa ato ang bugan. Wara mabasag bugan guys. Gahapon pagtabok na o gadam kong sakyanan. Sakay kog pambot karon wa na kong sakay pambot guys kay wa diha. Way kasakyan gid nga pambot. Ani na puta ning dapita guys magbaklay-baklay atong hubon atong chinilas kay parang mamasad ang ato ang mga tiil aning mga bato-bato. Dako kay ni katabang sa tong lawas guys. Si Aladin nitumod na. Udto naman wa pa man moabot sila guys. Ambot og unsay nalanganan. Nakauli na sa Aladin. Si Alex na lang si Berto Junior ug Senior ang wa pa moabot guys. Ambot og asa dapita sila nanagat. Atong paaboton guys ug kanus sila moabot. Na si Bert guys. Na si Mr.
Murag sila na gagukan. Nagukod. Karon, Alex ug si Berto. Wala. Inugunan ah. Ha? Tibuok pa dyan. Oo. Laro ko. Di kuripot manggod. Di mo suwag dagko. Ako na to ikog ni karon masuwa ng puto. Gamay usang kwanto. Apel mo na. Kamu Andre. Duha. Isuwa. Ay, kaya na ko. Sabaw na ko kamunggay le. May Ha? kapatid mo na eh. Wa, ikaw pa, Bert. Waja mo si Alan. Alam taon, nubo na mo yung palangri, Bert. Puro damo anang ino ba tawuran unsa. Ha? Patawuran na sa unsa. Tagaig. Ipalit. Hindi mo na bitaw sila. Bitalo, oy. Mga taga ko dato. Nylon. Wala ba rin nylon? Yan mo na. Kaberto gamay gahapon ako pong gitauran kay nahinayak po. Kugali. Ha? Dakugalin. Daay daan yung stock mga nylon. Kugihan man ang batagon. May lamay na anak ng kapatid mga. Stock ba kay og Taga magawang duwang laban. anamon ba og na may gubot sumpayan. Di na husayan ang gubot. Pero gahapon gihusay na og gubot oy kay bag-ong palangri man. Diya ahong gi kuan. Mahal og nylon oy. 370 ana ila. Are. 350. Pagbilagan, napatay laing kuan. Alex di ay. Ilhan ni si Alex maglayo pa. Ay si Berto. Saka istorya ni Stahid. Asa Alex pa day? Asa pa man si Alex? Wa mo makita ato day? Ha? Ngano? What happened? Naiga po isda lang? Wow! Mamsa! Guys. Hala. Way dako-dako anak. Gahapon diha hinoon. Gahapon diha dakong mamsa. Ha? Kamu? Si Papa mo'y kuan. Na apa? Dili na apel. Di apel mo. Di apa may mga kuan pin. Kana di na apel kana. Ang mga big. Ano na natin? Ha? May na na. Di na apel. Gapas-gapas. Duha untok man. Ha? Dah. Oh. Ibilong naman ko to sa small. Si Alikoy? Nga, gatong nasgilig si Alex na siya. Ay, Ha? Hilig balita bitaw Lawan, dili. Sig mahug. Pinangga jamo na iyang cellphone. Kana iyang cellphone ni ko pinaskuhan. Pinaskuhan ra na itagsaan yung duha ni
Tung, Mas dagat. mm. Si Alex na lang, pohon. Sila sila magtapad eh. Tapad og panagat. Load. Mag-abay na usahay pero may mabutong usa og di ko moabay ni Papa kay madaog ko sa power. Pwede magtapad pa dong loud. Sa una siya may high speeder. Di man pareho gun. Sa hatag si Ginoo mo. Murag mao na ron. Nas. Layo pa man. Asam Bes Alvin. Dali arabita. Largo. Apa rin ko na? Lambo. Ay, ma. Hello. Tunga doy. Tunga. Tuwas. Dapat sa ma'am. Sama injo ma'am, tuwas. Di man to. Makuan ta kanang Matunok. Mm. Ang diha mas mini og siruy na si EPS ang sabaw ra dai mo. Yakirito ra gud kay ikan ato kay ikan bas simbahan. Ay, kayo ka birthday ra sa koy tuwan. Bakal. Bakal. Sabira mo. Karon ka nana nakapon. Mao gyapong dunga ang nakakuha gahapon ng puti. Karon katong pink po nakakuha to ah. Bata pa nanay kuan. Nanay kita. Kay kining mananagat jud gusto mo jud dagat. Mataan ba? Pila pen? 24. 24, wow. What's that doy? Ano tres? Ito na na sir. Wait. What's that? Okay. Ano na ba? Uy, ahong plato. Oh, plato. Balde. Ni sinya sa bato. Uy, balde.
Mukabayo. Mukabayo. Gituod na. Pa kuno kapaon si kuan Manong Alvin. Pasensya na mo guys, ug maora po lingaw na to karong adlaw. Ug ako moingon guys. Bye-bye.